Maayong gabi mga higala na nasabta sa ato nga programa karon diri sa giingon tag pulong sa Dios, no? Ang pulong sa Ginoo ato nga tun-an karon. Gitaytulan kini og ang uluhan ba unsay buhaton sa matag tawo sa iyang kaugalingon dinhi sa kalibutan aron malipay ang Ginoo kaniya. Atong ablihan diha sa Biblia, kung amoy bulpin, andam og bulpin, di mo ka sunod, bulpin bukbok lang sa, no? So, kinalang yung magtuki kita sa Biblia. Nag-ingon diri sa 2 Timothy 3:15, 16, 17, nag-ingon siya. Ug nga sukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan, pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Pinagi kang Kristo Jesus, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios og may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa kamatuoran. Aron ang tawo sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong bulhaton. Sa ganito, mga higala, ang kini nga pulong sa Ginoo nagtudlo nga may kapuslanan sa pagpanudlo. Ug katos ang gitudloan, andam sad mo sagop niini ug andam pod mo patudlo ang kasing-kasing. Ang kaugalingon ba andam patudloan. Andam namang patudlo sa pulong sa Ginoo. Ug pagpanuliid, unsa ni pagpanuliid? Di sa ato pa medyo na ibaliko, no? Sa kinaiya ba na ibaliko? Dili lawas nga nagbaw ko nili baliko sa mga batasan ba nano ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, di ba? So aron unsay giingon, aron ang tawo sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong bulhaton. Maayo nga buhaton, dili daotan nga buhaton. Amen. No? Masinangkapan sa aron mamahingpit. No? Singkamot ta maitagtabang sa Ginoo. Singkamot ta niini, no? O mauna siya ang pulong sa Ginoo nga kinalan at sakit man ang pulong sa Dios pero pilit nato ng dawaton nga inigwali sa kuan ingon igo man ko kana kay na natumong ka diha na gusto sa Ginoo nga mapamalandungan nimo ang pulong sa Dios, no? Iyang pulong na wala ba na kabalo ang giwali man gud sa mga tao nga gitahasan sa Ginoo niini. Kita man ta nagatasan sa Ginoo ni, pero nalay naguna. Ngano man gud na nga naam gina siya kay gitaw singon ba aron matulid ang tawo sa iyang mga pulong, no? Balaod na sa Ginoo aron kita mahingpit, no? Di pa man kuan sa ato kay naa pa man tani kalibutan na muni nga magpatabang kita sa Ginoo. Ana lang ka simple, magpatabang lang kita sa Ginoo. Dari sa Salmo 99 dari sa 1 Timothy 1:17. Karon sa hari sa kapanahunan nga dili mamatay, dili makita ang bugtong nga Dios alang kaniya ang kadungganan o himaya hangtod sa kahangturan. Amen, no? Aron sa hari sa kapanahunan nga dili mamatay, dili makita ang bugtong nga Dios alang kaniya ang kadungganan o himaya hangtod sa kahangturan. Ang dungog ra gyud ngadto sa Ginoo, gyud iya ra gyud ang kadungganan tanan, no? Wala gyud ato ana. So
Ito siya, iya lang gid ang dong himaya sa buhi na to nga Dios. Aresa pangutana, unsa man gyud kini ang langit ngano nga nagatagana man kita sa atong kalag o ngano nga nagpreparar man kita niini. Ngano daw unsa daw ang langit ngano nagpreparar man ta so sa future sa atong kalag. Ang makakuan ka ba ngano nga nagabalik-balik nay sim no sim verse ana ba ano gabalik-balik kay importante lagi no muna di kita ka magkataka sa pulong sa Ginoo. Kay nga naman kana kay ginabalik-balik hangtod no hangtod nga kita using ba di gani ka sabot gani sa imong ginabasa balik-balik kon ginani mo og basa ano madugay nya ayaw jud hunong og basa di pa kakasabot no muna nga basa gyud no kay aron ato gyud masabtan no ginabalik-balik aron unsa man kay importante lagi. Ano sige ingon dere Revelation 21 3 hangtod sa 4 nag-ingon siya og nadungog ko gikan sa trono ang usa ka dakong tingog nga nag-ingon tan-awa ang puloy-anan sa Dios anaa uban sa mga tao siya magapuyo uban ipon kanila ug sila mahimong iyang katawhan ug ang Dios gayud mao ang magpakig-uban kanila ug mahimong ilang Dios ug iyang pagapahiran ang tanang luha gikan sa ilang mga mata ug ang kamatayon wala na ug wala na usab unyay pagminatay ni paghilak ni kasakit kay ang unang mga butang nangagi na. Glory to God. Una nga ang kanang gingharian sa Dios niyang giandam no giandam sa Dios gitawag si Igor niingon sa Dios ang gibuhat sa Dios nga gingharian iyan ang ibaba dinhi sa kalibutan no ibaba na niya manay bag-ong langit ug bag-ong yuta no sige ingon diri ang puloy-anan sa Dios ana uban sa mga tao so muna giingon ay bag-ong langit bag-ong yuta ang kini laging daan nga yuta ug ang dagat ug ang langit mahanaw gid ni no ug ang iyang pulong ra mo ay magpabilin mo dili mahanaw ug ang iyang gingharian iyang ibaba dinhi sa kalibutan ug ang magapuyo dinha mao kadtong nagmasinugtanon sa Ginoo ug kadtong mga tawo nag-andam ug malipayon nga musugat sa iya sa pagbalik no munang adunay mga korona kini atong gibuhat karon pang additional gid ni siya nga human naman ang kaluwasan pero wala na ba ang mga apostoles wala na ba sila so kita ang mubuhat ni ini kita ang mubuhat ni ini kay wala naman sila wala naman sila so kita ang gitahasan sa Ginoo pagbuhat ni ini muna nga kita pod mga big pod ngadto sa uban aron sa sila maluwas pod ilang kalag aron pod sila mangapig pod og lain pod nga naman kay ang kaluwasan kini biditaray gud ni kay nga naman ang imong pamilya imong mga parente dili gid na ingon nga makaako kapag tan-aw niya nakabalo kas kamatuoran niya dili ka masulti nanana nila kung dili sila matuo no nag-ingon diri unsa daw ang what is a hell unsa daw ang imperno be atong basahon diri sa 2 Thessalonians chapter 1 verse 8 to 9
siya magapahamtang og panimalos diha kanila nga wala makaila sa Dios ug kanila nga wala magmasinugtanon sa maayong balita mahitungod sa atong Ginoong Hesus. Mahiaguman na nila ang silot sa pagkalaglag. Unsa gani ang katong mahatambog ito sa imperno katong wala na ginulsol maghatag siya magpahamtang siya og panimalos katong tawo wala makaila niya o katong mga tao nga bisan pag wala magmasinugtanon sa mayong balita. So sa ato pa di ay ang kining kay balon na sa pulong sa Ginoo unya wala kaning sulti dako kag tulubagon, no? Dako kag tulubagon niini diha ka gibutang sa Ginoo asa ka na narbaho mamuhat ka diha sa Ginoo bisag mo pikpik lang ka sa imong abagas imong kinsay naa nimo diha sa opisina baron sa trabahoan baron asa ka napita gibutang sa Ginoo kay ikay unag luwas imong pikpikon maingon ka ang Ginoo na higugma kanimo kay mangutana man noon niya na hangtod mo magkuro ka bildo ug hangtod ka imo gi siyang masiran sa pulong sa Ginoo unsa gid nya mo testimony pod ka kung dili ka kaayo hanas nga mo gitawag singon nga gitawag bag sa ingon ba nga murag magkahadlok pabitag ang sultis pulong sa Ginoo mo na giingon diha nga pikpik kasi ingon nga ang Ginoo na higugma nimo unya testimony unsay gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi i-testimony na ayaw pagpakailom diha kay manubag ka sa mga tao manubag ka dito sa Ginoo ana no manubag ka dito sa Ginoo kung unsa man ang imong nakatunan unya nganong naluwas ka unya ay kung ingna nga sige ingon diri ang katukong tawo dili masinutanon sa mayong balita di sa ato pa kita ang gina-address niini mao na bitaw nga ato yung buhaton para malipay ang Ginoo sa atong kinabuhi nya karon ug asa ka dapitan ng butang diha ka gibutang sa Ginoo kay ngano man mo ingon na nga buhaton gid nato alang sa Ginoo no hallelujah mo ingon bisan asa pa ka diri sa Revelation 20:15 ug kun ang ngalan ni bisan kinsa dili makaplagan nga nahisulat diha sa basahon sa kinabuhi siya itambog ngadto sa linaw nga kalayo so linaw na jud nga kalayo no dili na giningon nagdilaam linaw na jud nga kalayo mga higala no linaw na jud nga kalayo dili na giingon nagdilaam Mateo 1:21, 22, 23 unsay giingon sa pulong sa Ginoo ug igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki ug siya imong paganganlan si Jesus kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala no gikan sa ilang mga sala so muna si Jesus Christ no ginganlan ni Jose ni Maria pero ang nagpahibaluan to Angel Gabriel no kinila lang siya sa Espiritu Santo 22 kining tanan nahitabo tuman sa gisulti sa Ginoo pinaagi sa propeta nga nag-ingon 23 tan-awa usa ka birhen magasamkon og magaanak sa usa ka bata nga lalaki ug ang iyang ngalan pagatawgon Emmanuel nga ang kahulugan mao kini ang Dios uban kanato ani hallelujah no mo na siya mga higala nga walay laing Dios kay si Maria gani ni gidayeg man gani niya ang Ginoo wala man simbaha si Maria no ato pa jud patidlo man ang atong pag-alagad sa Ginoo ngano man wala man simbaha si Maria sa mga tao unya nag-iyon ang pulong sa Ginoo umuyokbo ka ni ana bisan pagyukbo lang ha bisan sa imong kasing-kasing niya ang pagyukbo manggod niluhod ka unya bisan sa imong kasing-kasing dili siya mo imong kuan pero nagpakita man kang niyukbo ka nya nagpahid-pahid ka sa imong panyo diha unsa naman di na
So walay lain natong tahoron, walay lain natong kuan. Ang Ginoo lang, siya ang tanan alang nato, no? Siya ang tanan alang nato. So layon sa dere, Christ his person, John 10:30. Ako ug ang amahan usara, munay giingon ni Jesus, no? Ako ug ang amahan usara, John 14:6. Si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamaturan ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas kon pinaagi kanako. Diri sa John 14:6. Unsa ganito? Si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamaturan ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas kon pinaagi kanako. Kang Jesus Christ, no, muna mo ilagit nga si Jesus Christ mo ang Dios, no? Kay ang Dios biya nato, no, dili makita. Ayaw pag-anad-anad anang ang imuhang Dios nga diri sa kalibutan nga imong mahikap inana. Kay naaman sa Salmo 115, no, ang ilang Dios dili makakita, dili makadungog, dili makasimhot, dili di gani makasulti, dili makalakaw, dili makahikap. Unsa pa man di ay na, mao ba na gikamuhian sa Ginoo, mao ba na gikaligot-gutan sa Dios, no? Kun bisan pa kun wala ka naga simba man ni ana pud nga mga Dios, warning ha, kita pod Kristohanon na dili nato ipalabi ang trabaho sa kalibutanon. Kay nga naman nagapos-gapos ka na ba na manimba gyud ta, manimba ta unya unom ka adlaw ato, unya ang ikapito sa Ginoo, unya dili pa gyud ta mohatag og kanang kanang lugar sa Ginoo. So ato na nang gikawatan, dili kay kawat lang og salapi, dili lay inana ba, no, atong gikawatan ang Ginoo sa iyang mga adlaw. Usa ra ginag-adlaw ang unom ato, no, kay manginabuhi man ta, pero ang pito iya man yung magsimba na manlakaw na magsangyaw, no. Salamat sa Ginoo, anak, na ipayamutang ra kita sa Ginoo. May panahon sad nga musangyaw kita, no, may adlaw sad nga musangyaw kita. Glory to God nga diri napita ako nang nasangyawan sila ang uban nya kay busy man lagi kaayo, wala man pod diha sa ilahang mga balay, no, ang uban kay nagtrabaho man, so may panahon ra nga napoy way trabaho pod, so muna nga balik-balikan ra gid sila pod. So nag-ingon siya dinhi, no, dili ingon nga porque naluwas ka, di na lang ka mo trabaho para po sa kaluwasan sa uban. Kaya naman na sa Ezekiel, kaya na sa Ezekiel mabasa gyud na manubagid ta sa mga tao nga wala nato masyere sa iyang pulong, no, kung nakasulti man ta bahin sa pulong sa Ginoo kaluwasan nya og dili siya mamati, tulubago na niya, pero kita absulto ta. Asa man ka na mamili, so wala ka nakasulti, wala ka nakashare sa pulong sa Ginoo, may magina maabsulto ta, nakasulti sa pulong sa Ginoo, igo ra man ta magpugas. Ang Ginoo naman anak may mamuhat, ang Ginoo maoy muning ingon si kuan ang nagbisibis niya, si Apolos, si kuan ang nagpugas, si Pablo ang nagpugas, si Apolos ang mo nagbisibis, pero ang Ginoo may putubo niini. Inunta si Pedro nagpugas niya, din si Juan ang nagbisibis, pero ang Ginoo may patubo niini. Iko ra kita mosultis pulong sa Ginoo. Hello, no, salamat kay sa Ginoo. Dili layo ang pulong sa Dios, dili labgunon og laod, dili po ta makaingon adto sa langit, no. Kita nga naghihatagan og
trabaho sa Ginoo ani kay nga naman dili man pwede sa mga anghel. Kita tao mo kapagawas mo ta og gugma, pasensya. Mo na siya. Sunod. Sige ingon dire. Unsa may gibuhat ni Kristo? Sa dili pa siya sa kalibutan no. Unsa gibuhat ni Kristo? Nag-ingon siya dire. Luke 22:19-20. Unsa giingon? O siya mikuha sa tinapay o sa nagkapasalamat na siya kini iyang gipikas-pikas og kanila gihatag niya nga nag-ingon, kini mao ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo, buhatan ninyo kini sa paghandom kanako. Ug maingon man usab human sa panihapon ang kupa gikuha niya nga nag-ingon, kining kupa nga giula alang kaninyo mao ang bagong pakigsaad diha sa akong dugo. Bagong pakigsaad sa iyang dugo, no? Mao na siya ang gibuhat ni Kristo. So, salamat kay sa Ginoo ni ana, no? Nga munang aduna tay communion every first Sunday, once a month maghandom kita kanunay sa Ginoo, no? Unsa siya dinhi sa kalibutan, mao na puy atong sundon. Sunod, 1 Peter chapter 2 verse 24. Niingon siya gayud mao ang midala sa atong mga sala diha sa iyang lawas ngadto sa krus, ngadto sa kahoy, aron kita mamatay ngadto sa sala ug mabuhi ngadto sa pagkamatarong pinagi siyang mga samad kamo mga ayo. 39 kalabod pa. 39 ka samad. 39 kalabod. Samad ni ba? No, grabing kahapdos sa. Kuy, hallelujah. Muna nga, sa itong makinabuhi nga, akong usbon pagbasa ha, nag-ingon siya. Siya gayod mao ang midala sa atong mga sala. So si Kristo midala sa atong mga sala diha siyang lawas ngadto sa kahoy. Gibitay ba to siya sa kahoy, no? Dito sa cross aron kita mamatay ngadto sa sala. Dili na ta mubuhat ba og sala. Makasala man ta pero dili tinuyo, dili plano. Ug mabuhi ngadto sa pagkamatarong pinaagi sa iyang mga samad kamo na nga ayo, no? So siya dito sa krus nagdupa. Ang Ginoo nagmatinud-anon, serious siya nagtawag kanako kanimo kanatong tanan. Kumusta ka? Hingala. Imo ba ning gipamalandungan ang pulong sa Ginoo? Ato kining pamalandungan ang pulong sa Dios. Unsa man ka seryoso ang Dios nagtawag kanimo kanako kanatong tanan. So kung seryoso man ang Dios ang nagtawag kanimo kanako kanatong tanan, ato kining seryosohon. Seryosohon kini nato. Seryosohon kini nato. Nag-ingon siya dinhi, Kolosas 1:4. Kay kami nakadungog man agod may tungod sa imong pagtuo, inyong pagtuo kang Kristo Jesus ug sa gugma nga inyong ginabatunan alang sa tanang mga balaan. No? Kay kami nakadungog man ugod may tungod sa inyong pagtuo kang Kristo Jesus ug sa gugma nga inyong ginabatunan alang sa tanang mga balaan. No? Gugma pagtuo na to, may tungod sa iyang pagtuo. Itong pagtuo kang Kristo Jesus ug sa gugma daw sa Ginoo nga atong nabatunan. Muna ang Ginoo nang nahigugma nato, no? Ang Ginoo nang nahigugma nato ug kita usab ato sa sing hugugmaon ng Ginoo. Pero nag-ingon man din nga malisod gani ka mo higugma sa Dios niya mga dili makita.
how much more diha sa imong silingan nga dili makita, o imong silingan nga makita ra, maglisod gani pagigugma sa Dios nga dili makita. How much more sa imong silingan, sa imong sud sa balay nga imo rang makita. Mo na nga ato daw tarungon ang atong relasyon sa matag usa. Naalkansihan man ta, aw ato lang ginang kuanon kay naaman ang Ginoo, manubag ra man po na sila god, no? Kay kabalo na sila sa pulong sa Ginoo niya. Ingana mo na nga, pailob lang ta, magpasensya lang ta, kay dili man makita si Kristo sa atong kinabuhi kung di ta magpailob. Pailob lang ta, ano? Kay ngano, maghatag ra man tagahusay ngadto sa Ginoo dito sa kabilang buhay, no? Ana lang yun atong i-apply ang 9 fruitful of the Holy Spirit. Pero dili man gid nato na nagsingkamot mamanggiputan ng 9 fruitful of the Holy Spirit. Pero at least nakapalo ang Ginoo sa atong kasing-kasing. Amen ba? Sunod, gitawag siya ingon nga what is faith? Unsa daw ng pagtuo? Unsa gitudlo sa Dios? Og ipabuhat sa matag usa. Kinahanglan adunay pagtuo. Buhat 20:21. Buhat 20:21. Nga wala ako lilong sa bisan unsa nga inyong kaayuhan nga nagpanudlo kaninyo sa atubangan sa kadaghanan ug diha sa inyong kabalayan sa pagpanghimatuod sa atubangan sa mga Hudyo o sa mga Kristiyanon may tungod sa paghinulsol ngadto sa Dios o sa pagtuo kang Hesukristo nga atong Ginoo. Unsa gani? Wala ni gililong gisulti ni. Wala ni gililong gisulti ni sa kadaghanan ngadto sa kabalayan. Mauna nga manumbalay ta, dili manumbalay tabi, manumbalay ta pagsultis pulong sa Dios. Kung kini adto mas maayo nang magmaritis ta sa pulong sa Ginoo. Dili ta magmaritis sa mga tao, magmaritis ta sa pulong sa Ginoo. Ato ning mo testimony ko kadiyon kani adto dili ko maghalubilo sa mga tao. Wala, gusto ko mag-inusara, pero nangalagad ko sa Ginoo. Siya lang akong Dios. Wala, nagaamping ko ba sa akong kinabuhi. Pero bisan pag nagaamping, gusto pagid sa Ginoo nga mapatidluman ang atong relasyon ngadto kaniya. Munang adunay mapagsulay sa kinabuhi. Dili man ko manumbalay. I don't care nimo basta ako naluwas ko. Inana ba? Wala man po'y nagtudlo. Wala'y nagtudlo. Mapitaw na di ay kinahanglan. Adunay magtutudlo. No? 5-fold ministry man ta. No? Muna na agi magtudlo. Dili pwedeng wala agi magtudlo kay dili gid makagro ang church ni ana. Madugay magpinahitay. Ang uban mga wagtang na lang kay nagpinahitay na kay dili gusto og samo. Ana no. Na siya magtutudlo. Teacher na siya. Teacher na. Munang naa sa church na ha. Sige nga diri sa pagpanghimatuod sa atubangan sa mga Hudyo o sa mga Kristiyanon may tungod sa paghinulsol ngadto sa Dios o sa pagtuo kang Hesukristo nga atong Ginoo. Pagpanghimatuod, sumingto sinay nagtudlo.
Mm. Libog ko sa una, libog ko. Glory to God. Mayin ko sa una. Unsa man ning kuan, kanang Mateo 4:4, dili mabuhi ang tao sa pan lang kun dili sa matag pulong magagula sa baba sa Dios. Wala ko kasabot ani. Pero glory to God. Nangayo ko na dalaga pa ko, nangayo ko ni anak. Naa kay nakulang ni anak nga mga hiyas papangayo asya. So nangayo jud ko sa tulo ka butang. Sa akong namatan, wala ginagitudlo ang kaning kuan, wala ginagitudlo ang kaning puasa, wala ginagitudlo ang panan-awon, ug wala ginagitudlo ang speaking tongues. Nada tay heavenly language. Glory to God. Muna nga ako dili jud ko malimot sa diin ani man gud no nagdamgon ako no. Nakataa ko din dapita. No? Naglakaw ko, nagtiniil ko. Naglakaw ko din dapita. Imagine. Mao siguro sad nga gipadala jud ko dito sa Danau. Mali nga mao na asya pod ang sa gitawag bitawag ingon nga sa simbahan sa Danau gipadala ko di anak kay pero sa wala pa na nagdamgo na ko nakata ako diha. Hallelujah. Kada bitang iato bitaw mo sa GTRC Danau sa Pulang Yuta inigsag ka nimo dito manaamnay mo ro patag-patag da sa di pa maabot dito sa church. Diha ko nakainomdom nga naglakaw mi sa akong anak. Diha ko ano sa speaking tongues nya panan-awon. Diha sad ang primero lisod ang pagpuasa. Wa man kasapot. Padugay nan anak kong gipangayo wa unsingan man jud ni maulaw ba ako miingon nga kanang unsingan man ni siya ano man kay tamimi kana bitang wala pa bitaw ko kasabot bitaw nga wala nagtudlo pod nako ang katud ang naong sa Ginoo no ang naong sa Ginoo naibot ipasabot nato katud dili na mahitsura iyang dagway ang buti pasabot nato gitubos na ta niya dito sa cross dili na ta maulaw mo atubang og tao. Salamat kay sa Ginoo. Muna wala po na ako masamti sa unang maulaw ko matubang kay ako kuan ko inana unsara ko nga ba nga muna nga murag nadugay po murag nawadan po uwaw magdisiplina lang po sa kaugalingon nawadan po nang murag sobra na po ba na dapat keep sad nang kuan ba murag ibalik-balik to nako sa una ba nga di kay ko magtabi kung unsa itabi ang pulong na sa Ginoo pero kadaugan ano man ba no kuan kay ba speechless lang ano lang so man nga madisiplina po so yung mga higala nga tamimi kaayo ba tamimi kaayo nga buhat na sa kaaway maulaw ka para dili ka makasulti sa pulong sa Ginoo excuse mo na nga karon gitagaan ta ubod dili ni atong paningkamot mga higala nga pag-atubang tagtao o dili buhat din sa Ginoo no so dito ang akong anak pod salamat sa Ginoo kay balaw na pod siya mo speaking tongues heavenly language di man ta magbinisaya day dito sa langit muna adunay heavenly language practice no so 9 years old ang akong anak pod speaking in tongues ko sa kwarto prayer nya dito sa
likod sa pultahan na niidra po dahil siya manahantod karon iya ginang nadala. Glory to God, no, na bisan pa man sa kadaghang kasakitan, pero dako na kay nag-bless para nako. Bless kay ko igsoon. Ano man, nindot ko doon atong i-partner ang ginong kanunay sa atong kinabuhi. Dili lang kay bless kita sa mga kabtangan, dili kay bless lang kita sa mga makita sa mga mata, ano, sa mga butang ng kalibutan na, kundi bless po kita, nakaangkon ta, nagipilit tas Ginoo. Dako kong pasalamat na sa Ginoo mga higala, mga igsuon. Dili ka mga nako akong maluha ang mga akas akong mata. Kay gi-bless jud ko sa Ginoo, gi-bless jud ko sa Ginoo. Dili man makita sa mga butang material apan sa akong among papangalagan sa Ginoo uban sa akong pamilya. Siguro sa una makita sa akong pares, may ingon siya, sige raman ka simba, wala may kausaban niya po nimo, puro ang kontrabahan aso sa panimalay, pero mihon pahito, no? Pero grasya ra gini sa Ginoo ang tanan mga higala, nga akong bana, akong pares. Ko Lord, unsaon man ako, nga ako hanang dili ba kanabang dili lang ko magsingi bitaw ingon nga iya lang bitong sala mo'y akong nakita, ang iyang sayop mo'y akong nakita, kundili nagpa-correction sud ko sa pulong sa Ginoo nga kadiyot ra man diha sa Danau. Motoy ako na kuanan nga gihatag gid sa Ginoo sa kuha. Akong gipangayo tulo ka dagkong butang. Unya pag abot na ko sa Cebu, grabe ko nga trigger anak mga higala. Grabe ko depress ana nga time. Pero gi-preserve jud ko sa Ginoo. Gi-preserve jud ko sa Ginoo mga higala. Nga inana di ay kung kita na una pagluwas, hayan ang tibok panimalay maluwas. If I change, everything changes. Ano man, kung sina sa panultihon, nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Kung ang asawa, tagaw-tawan, may nalang mo puyo sa kisame, lamo o ganigiwali sa pastor dito sa Cebu. Ingon rin ko, wala na igo ko. Ingon ko nga, lama o siguro yung gingon sa kumbana, no? Gawa rin kapoy kausaban. Mingon po ko, o unsaon man ako. Ya, ingon dahil nga, magtangag na lang tag-apol, nangatawa ba. Magtangag na tag-apol, boy apol, ang manang office tower ni mo, lapaakan na, aron di ka makasulti. Mingon pa ko, basikot dun ang kwarta. Tubag pa dyan ko, sa ako lang kung galingon pa niya, samtang nagwali ang pastor. Kanang inyong mga banang palahubog ko, igo na po ko. Inyong banang palahubog, ko hala. Initig tubig, miingon po ko. Kung saan man initig tubig, lapuan. No. Siyempre, pastor, dili ka bati, kalayo raman. Ngayon siya. Initig tubig, naikamungay diha, inyong tungod, awag pati. Hala, ipahigop, aron maulian. Yung ko, doon galing kwarta, nagbagulbol ko ba, naiyawa no, magbagulbol na, o ipairal gid ba, nasa kong kagalingon isog ko, anak ko sa una, anak ano, pero pag ingon dayon nga, kung gusto ka mausab ang naasi mong sud sa panimalay, ikay unang usbon. Anay masmasan ko ba? Glory to God. Yung kulod unsaon nako. I-apply na yun ang giwali sa pastor. Nigabot, mingon day na.
mahubog na inana no, mahubog man dahil no labi na sweldo. Karon ingon dayon nga ingon dayon nga gi-apply na ako, ginaitan akong tubig dayon giharusan ako kamunggay, then akong gipainom, gitrapuhan ako siya labakara nga init-init aron maulian. Muna to'y akong permanente buhaton. Muna to'y akong buhaton permi. Karon nabuhat na. Nadugay niingon siya ay may man di ka maatiman og hubog. Pero nitalikod ko mga higala. Nihilak yun ko. Ningon yun ko. Kay palo pa lang ka. Gusto na ko. Kasi Kristo magharay sa itong kinabuhi. Akong kasing-kasing mga higala magdugo. Ato nga tayo. Lord, uspa ko. Kay magsikim siya ingon sige ra kag simba. Mura magyapon ang batasan. Kay ang ako makita ang iyamang sayop. Ang sayop din ako mga higala. Kana magsikog yaw-yaw. Mahurot ang kwarta. Di na lang di magyaw-yaw mga higala. Unsig ingon sa pulong sa Ginoo. Sakit man na siya. Ang pulong sa Ginoo ni ingon. Ang dautan, ayaw baslig dautan. Baslig maayo. Hello? Nakabuhat na pagkani mga higala sa suod sa imong panimalay. Nga mo cry out radyo ka na sa Ginoo. Kining luha na ko karon luha ni kalipay. Ano man, kiusap kita sa Ginoo. Buhi nga testimony. No? Dili lagi da ita masigyaw-yaw mga higala. Kay maburyo nga atong kaipon. May ko usay gusto ni mo akong buhaton. Kanay giamot ni mo dire, magsugal ko. Ana man no. Ang yawa ba, magsige pong sul-sul. Muna nga, pag-abot yun sa time. Nga dugmukon ba? Kini, dugmukon. Duol ang kasing-kasing, no? Sa, duol ang Ginoo sa mga kasing-kasing nga dugmuk ba? Kay siya ang mo, mubugkos anak pagbalik. Ingana mga higala. Hallelujah. Tears of joy ni. Ha? Tears of joy. Pasalamat po ako sa Ginoo. Salamat kay sa Ginoo. Ano nga? Hayan? 2023? Oh, 2000. 20. Oh, 26. 27. Oh, 2017? 2017. December 23. Ano siya, ninsalin niya sa, ni-eskwela na siya pagka-pastor, na yun, ninsalin siya na, bautismuhan siya, nag-schooling siya. Pero walang to nagtiwas. Pero karon yan yun kipansing kamutan. No, sa iya mga kainaon, asat siya tapi tanawik, anak no, ningkamot sa siya. Kaya kapalo naman siya ang siyang obligasyon. Anak no, wala na akong ipaambit nga. Di lang kita mohunong. Pila naman kakatuig karon nga alagad sa Ginoo. Unya wala lang gihapon kausaban diha sa imong sud sa panimalay. Ikaw mo'y unahon pag-usap. Ikay unahon. Kay kami nauna. Ikay unahon. Kinala madugmok na diha. Kasing-kasing. Nga, pag-ingon niya nga, musunod na siya sa Ginoo, niingon jud ko, kay kana ay atong sud sa panimalay nga, wala pa na usab, no? Wala pa ni process, kana day siya, kuan na
gipakita lang po ka sa Ginoo ni ana kay inana daw ka kagahi. Halo. Amen ba? Muna nga, dugmukon sa ni. Dugmukon sa ni. If I change, everything changes. Kung ikaw maluwas usab ang imong tipok panimalay. Ingana na, kung aduna pa'y sa sudsi mo panimalay nga wala pa na usab, wala pa gyud nangalagad sa Ginoo, ego lang siya tando-tando, nga di gani nimo makita sa church, kana ikaw ang problema, kay wala pa makita si Kristo sa imong kinabuhi. Amin ba? Ni-adapt ko sa una, anak. Lord, wala pa gid ay ka. Inigsangyaw na ko, ha? Karapi, inigsangyaw na ko. Sangyaw ko sa mga tao, anak. Sangyaw ko sa mga tao. Pero namo ko'y amiga. May ingon din siya. Sangyaw ka? Dako kita palong na ko. Pilat ang manlibo ba? Sangyaw ka niya imong banaw panausap. Muuli, yun ko sa balay o muhilak. May ingon yun ko, Lord. Wa masili ka bato na ako ato sa kumbana. Ang akong last nga prayer ni ingon jud ko, Lord. Gibuhat na nako ang tanan para sa imong kahimayaan. Di man sila kakita na kung unsay akong apan, pero diha sa akong pares ba. Mingon ko, Lord, kung dili nimo usbon ang akong pares, dili gyud ka makita sa kinabuhi na mo. Ingon jud ko, ulaw kayo no? Sangyaw ta sa uban. Kaya nga itong kaipon, wala pa. Maunay makita sa tao. Di lang na mo sulti. No? Kaya nga naman na ay gahi sa sod sa imong panimalay. Kay ikay problema. Wala pa makita si Kristo sa imong kinabuhi. Halo, pwede kita mapalkansi. Pwede pa kita maalkansi. Maalkansihan ta nga no si Jesus Christ wala nag-alkansi. Kadako niyang alkansi, ha. Ano man gitubos kita, wag siya sala. Anak no. Ikaw ang problema sa sud sa iyong panimalay. Kay naapay wala na usab. Ikaw sa wala pa nakita si Kristo sa imong kinabuhi. Ikinabuhi isa, yak-i ang pulong sa Ginoo. Amen. Ngano mo sulti ko, anak? Akin anak ko. How many years? Laliman kag ang akong gisangyawan sa una. Makakita gina sa sitwasyon ni Harit. Pero glory to God karon. Hayan. Mura jud kog naibtag tunok ang akong kasing-kasing. No? Pasalamat po ako sa Ginoo pod ang napares pod sa akong anak na Kristohanon sa sedaan. Puna na may problema ka na di na kailisod pa. Magasabot sila, magakuan sila. Nanagi-word sa Ginoo. Ana no. Nanagi-word sa Ginoo. Nanagina nila kung unsaon nila pag-submit sa Ginoo. Unsaon nila paglipay ang Ginoo. Ang Ginoo nagimutabang anak nila. So, anak lang akong ipaambit. No, akong ipaambit sa inyo. So, akong basahon diri balik ta sa atong topic Hebreo 11 size ug kun walay pagtuo dili gayud mahimo ang pagpahimuot kaniya kay bisan kinsa nga magaduol sa Dios kinahanglan magatuo sa iyang pagka-anaa ug nga siya magabalos ra sa mga magapangita kaniya. Kung ato din pangitaon ng Ginoo di ay dili kay ang Ginoo ray kuan na ang Ginoo na lang gyud imong gipasunod sa imong kinabuhi. Dili na mao. Mangita daw ta si Ginoo. Ato pangitaon presensya sa Ginoo. Ephesians 2 verse 8 to 9. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinagi sa pagtuo kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan
kun dili hatag sa Dios. O klaro man no, hatag gini sa Ginoo. Kini nahitabo sa akong kinabuhi mga higala, mga igsoon. Grasya gini sa Ginoo. Kay dili jud ko makabuhat niini mga higala. Grasya gini sa Ginoo. Kay bisan pagkinsa mga kaigsoon na bitaw sa pagtuo nga ma-experiencehan unsa giingon sa pulong sa Ginoo, magsinugiray kamo sa inyong mga kabugaton. O, nga magampo. Maingon gid sila, dili na ko na kaya. Ano man manluod ra gani bisig sun-an lang uli sa ila. Ana na. Ano yung sila, grasya ra gini nahitabo sa kong kinabuhi. Maingon ko, grasya ra gini. Glory to God. Sunod sa inyo, dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magapasigarbo. Muna nga wala gi bisan kinsa nga magapasigarbo mga higala. Akong ipasigarbo ang Ginoo sa akong kinabuhi, sa among kinabuhi, sa akong pamilya. Ano man, siya gyud ang tanan alang kanamo. Kay wala magikoy arang mahimo. No, submit gyud ko sa Ginoo. Wala gyud ko. Ang Ginoo ginamuhatan ning tanan. Sunod nag-ingon siya din niya. Kay kita iyang mga binuhat hinimo diha kang Kristo Jesus alang sa mga maayong binuhatan nga gilaraw ng daan sa Dios aron na niini mang nagawi kita o ang kanadang imon kay kita iyang mga binuhat kanimo diha kang Kristo Jesus o hinimo diha kang Kristo Jesus alang sa mga mayong binuhatan nga gilaraw ng daan sa Dios aron na niini mga managawi kita. So unsa may imuhang naagian karon o sa unang panahon ug hangtod karon wala gyapon kay kalinaw, sabit sa Ginoo. Ako kay challenge, no? Ako kay challenge. Ano man, gibuhat as Ginoo para sa iyang kaymayaan. No? Nga sa managawi kita. Unsay gawi? Anong kinabuhi taning kalibutan na ba nga uyon sa kabukoton sa Ginoo? Kung ano naman tayo makalapasan makitagpasaylo sa Dios. Unsa may purpose ato makinabuhi dinhi sa kalibutan? Aron mag-alagad sa buhi nga Dios. No? Adunay purpose. Anong nabuhi ta ni kalibutan na? Aron magdahig sa Ginoo, aron magsimba kaniya, aron mag-alagad niya. Diba? John 3:3 og si Jesus mitubag kaniya. Sapagkat tinuod mag-ingon ako kanimo, gawas kun ang tao igaanak pag-usab dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Okay, gilangkob na lang nino pero na ikama. Gawas kun ang tao igaanak pag-usab, gitawag siya ingon born again. Born again, gitawag siya ang daang mabutang wala na ug ang bag-o na iabot na. Ang daang butang nangagi na ang bagong mga butang na iabot na. Ato man kunang karakter, ato nang kinayaba, ato nang ginahukas ang atong daan nga kinaiya, no? Ug atong ang bagong kinaiya, 9 fruitful of the Holy Spirit man atong isulot. No? Og unsay ingon ri kama man no? Gawas kun ang tao igaanak pag-usab mo nagtawag ing born again. Kita na tao sa physical. O kinahanglan pud mataw ta sa spiritual. Ang spiritual mo na ingon nga born again nga magpakatawa ta pag-usab dili na relihiyon na ato nang relasyon sa Ginoo. Ato nang relasyon sa iya. Nga kahit ito, palasumbag ka, palaaway ka, karon dili na, lahi na. Kaya ito, di ka paalkansi karon, pwede ka maalkansihan na. Muna ito siya born again. Nausap ang imuhang bang karakter na sa Ginoo. Amen? Masige ngon, pagbalaan ka mo, kaya ako balaan man. Mo gina ito isilsa sa itong alimpatakan. Na, pwede gidi ay. Pagbalaan ka mo, tugon mo na sa Ginoo. Di kay murag wala lang. Amen? Sunod, sige ngon dire. Dili siya makakita sa gingharian sa Dios kung dili daw ka mag-usab
dili ka mag born again, dili jud ka kakita sa gingarian sa Dios. Ano man, wala bayay, walay kunot, walay buling, walay mancha ang makasulod siyang gingarian. Una sa tana itong una-una, muna'y duwa-duwaan sa yawa. Una-una, likay higid ni, kana magduda ka, kana magbutang-butang ka, wala na. Diba? Wala na siya. Likayan gid ang pagbutang-butang, dungog po na sa tao. Dito ko siya na, pwede lang og giingon nga, walay tinaguan nga dili madayag, walay kuan ba nga dili mabutsyag. Gawas lang anak kay tinuod. Pero kung kanang butang-butang ba, kanang dili tinuod ba, nya imong ihimong tinuod, sayop na, manubag kas Ginoo ni anak. No? Mo bitang na mga istorya, di tamo tuo. May mga istorya dito, pag kuan ni kuan, tamo tuo, ano man. O dili din natin nun, ikaw na apelso ka. Na-demonize ka. Tawag demonize. Halo, di kaya na. No? Kaya naman, musanay ang pagkadautan mo bug na unggupas kadaghanan. Ikaw mismo, ikaw ang gidudahan. Di ka malain, madili man tinuod. Biktima ko ana ba? Pero ka ng mga tawhan na manubagin na sa Ginoo. Pagpasaylo ko na sila. Hello? No? Ayaw. Dili na siya. Wala. Dili na. Maningon nga. Nakaayaw mong masakiton. Nang-healing mo diyag kuan. Di eh. Sa una-una, magsusi bang Ginoo anak. Grabe ka makakuan ba? Idiini mo ba? Wala na siya. Wala na siya. Matiknikan ka, tagbaw ka. Hallelujah. Sunod, sige nga dire. John 1:12-13. Apan sa tanang midawat, kaniya sa tanang mito siya ngalan, kanila naghatag siya kagawom sa pagkahimong mga anak sa Dios. No? Ang Ginoo naghatag na tugahom. Kita ni dawat sa Ginoo. So, ang pagdawat, ang kaluwasan di ay buhi pa, dili kay patay na. Balik-balik ka po, no? Ang kaluwasan, mintas buhi pa, imo nang madawat. Makaibalo ka, ini kamatag-asa ka padulong. Amen? Siya ang dalan, siya ang kamaturong ng kinabuhi. Pero kung ikaw lutaw ka ron, lutaw ka, wa ka balo, asa ka padulong, pangita. Pangita no? Pangita nga dito ka malipay mga lagad o Dios. No? Pangita dito ka malipay mga lagad o Ginoo. 13. Kanila nga nga tao dili gumikan sa dugo, ni sa pagbuot sa unod, ni sa pagbuot sa lalaki, kundi dili sa Dios. Nataho ta ni kalibutan na dili pagbuot sa tao, kundi dili sa Ginoo. Giumol ka. Giumol ko. Jeremiah chapter 1 verse 5. Sulap ikaw buhatan ako na ila ko na ikaw. Usula pa mo kamugula sa taguangkan, gibalaan ko ni ikaw. Gimugna ko ikaw. Nga gibalaan ko na ikaw. Mahimo ka nga manalagna sa kalibutan. You are a prophet. Ito siya doon. 2 Corinthians 5:17. Sige ngon. Busa kon ang tao anak kang Kristo siya bagunang binuhat ang daang mabutang nangagina. Tanawa ang bagong mga butang nahiabot na. Sumunod siya. Moibot ba sa butang na? Ang daan na itong mga pagkatao gihukas na nato. Kung palaaway ta sa una karon di na ta palaaway. Ug ang bagong mga butang niabot na. Ang kini ay ni Kristo muna itong isulot. Tiknon. Kung ikaw Kristohanon karon ug naa pa kay wala pa na usab totally ang tanan wala pa gyud. Totally bitaw ang tanan wala pa nangalagad og Ginoo dinha. No? Ikaw mo'y problema. Nga naman. Ikaw may giunang luwas sa Ginoo. Nya wala pa nakita si Kristo sa imong kinabuhi. Ang kiniya ba? Nine fruitful of the Holy Spirit.
love, peace, joy, akong inilisan, no? Kindness, gentleness, holiness, self-control, peace, uh, righteousness, holiness, self-control, humble, naa na siya. Mao na nga atong isulot. Manig-ingon din na nga kung aduna man kay kasuko, paaka ang pagkuagnog ba? Aron mo mapaa karon nakakasulti. O na prutas, pwede pag magpaa kag apple. Anak pa no. Ano naman? Ako na nabuhat. Tanaw no lang na nako siya. Di na ko magyaw-yaw. Kasi sayop siya. Di ko magyaw-yaw. Kay pulti kita malkan siya. Kay gusto man ta makita si Kristo sa atong kinabuhi. Di ta magyaw-yaw. Kay kana sila. Mairita na sila. Kaya ngawa. Pag sige nagulog. Sa una-una sa tao. Muna nga. Amping. Kinala makita si Kristo sa imong kinabuhi. Naa na ang 9 fruitful of the Holy Spirit. Ay out this Ginoo. Kung gusto ka, mausab ang nasusod sa imong panimalay. Dili ka masig